Wala pa gani mo tapos ang tuig 2021, nagtubag ang sunog sa Cebu City. Una sa barangay Tiyot, dayon ni sunod ganin ang puntag sa barangay Tisa. Ang duha ka mga sunog nagbilin og danyos nga mokabat sa 1.7 milyones pesos. Usa-usab ang naangol samtang magbag-ong tuig ang mga apektado nga wala nay mga Pinoy-anan. Ang report ni Femari Dumabo. Nakahilak na lang kining biktima nga nagsudong siyang panimay sa sitio Upper Kapakulan, Barangay Tisa. Mato ni Suzette Sumanoy, nasakitan siya pag-ayo nga mosugat sa bag-ong tuig nga wanay balay ang ilang banay. Iyang giduga nga gahapon lang nila hingpit nga napaayo ang nagusbat nila balay human gikusukuso sa bagyong Odette. Bago pa among TV na apil, bago pa ako sinina nadala. Ang balay, bago pa pag-ipaayo pag-identa kaya? Oo, bago pa kay nahurot man sa uwan, aw ka ng bagyo. Gahapon pa nag-ilis na nahurot gapon. Gaduwang posporo mga bata. Asa dito ginikanan mo? Naglaag. Samtang samdan kining 52 anyos nga si Merito de la Serna nga nitabang unta pagpaong sa kayo apan nadakin as kini. Ini murang dito napasok ni ko diri na tugbangkos kayo. Babobo ko. Oh, mao ni siyang luhod ko ba. Gay ug di sa ko kay ang gigi ko na do ang gasol manggod. Lisod ko ayaw pagsod kay lisod na kayo. Wala na ko makuha kay nanaman sila nanaman. Suma pa sa mga silingan gikan sa panimay sa usa ka Roderick Monterola nagsugod ang sunog. Sudanon ang maong dapit ug sikit-sikit ang mga balay nga sagad hinimo sa mixed light and concrete materials. Matod sa fire investigator, alas 8:56 ganihang buntag na dawat nilang alarmas sa sunog. Gidekarar nga fire out human sa dulan usa ka oras nga pakigkumbati sa kabomberuhan. Sa ilang inisyal nga investigasyon, 25 ka mga panimay ang naugdaw. Ang gisubay sa kabomberuhan nginungdan sa sunog bang giingong dinagkutang kandila o pagduwa sa mga bata ug posporo. Allegedly lang, based lang sa information, may kuwan sa mga silingan, naglampa, kanila kung naglaan, pero amo pa lang tanawag balik kay buntag na magot, buntag na. So, basin, nagluto ko ro. Gibana-bana nga mokabat sa 975,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Samtang 800,000 pesos sa sabang danyos nga gibilin sa sunog sa sitio Obka 1, Barangay Kiyot sa Dakbayan sa Subo, pasado alas 7 gabi. 20 ka mga panimay ang naugdaw sa kayo nga matud pa nagsugod sa panimay nga gipuy-an sa banay ni Janice Concepcion. Mao ni kaduha nga dako-dako girong sunog sa karong una. So, mao lagi kasagaran jud nga posibilidad nganong mahitabo ni kitungod kanang walay kurunteron. So, saray pasabot ana either nagamit na sila og kandila or lamparilla. Lakip sa naapektuhan sa sunog ang paril sa Kiyot Barangay Hall. Uban ni Philip Patricio ug Marlon Melgazo. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.